Pasko, Paskiw, Pasko, Paskiw, Pasko, Si Paskiw! Ang iho, ihawa, hiwaa. Dati, mamuni ay. Batay ang sakoy, mulikoy, matikoy. Ang nakayatak, Si nakayatan! Ang sayang nakayatan mo. Kaoy. So, hello everyone! Welcome back to my vlog! So, makahappy ra jud no kay kanang daghan kaayo ang nag-support sa ako this week, and that's why I want to make this video for you everybody. So, kaning ang amo ang content today is tuduan ako og anak og kuan kay Bisaya tang twister. So na ako 13 kabog Bisaya tang twister diri. So ako siyang i-training aning mga paspasanay ba nga ano, kung makaano ba siya aning mga words, maka-familiarize ba siya ana. I don't think so. Pero amo ra i-try para sa inyo lingaw ra. So, ladies and gentlemen, please help me welcome my son, Johannes, my visitor today again. Say hi. Hi. Oh, Hi. Say hi, everybody. Hi, everybody. So, are you ready? Mm-hmm. Okay. So, number 1. Let's get started na, guys, para dili na ta magdugay. Wala nang intro-intro. So, number 1. Tubang kay mama, kay para ano ka. Pungko, ayaw, higda, pungko. Maglagot ko na maghigda. Sige na, tarong mo pungko. Tara, sandig din eh. Number 1 is ang balay ni libay-libat. Imuha siya i-repeat og 3 times and then pas-pas. Pras ani example, paminaw sa kuha. Ang balay ni libay-libat, ang balay ni libay-libat, ang balay ni libay-libat. 3 times. Ang balay ni libay-libat, ang balay ni libay-libat, ang na... No. Again. Again. Ang balay ni libay-libat, ang balay ni libay-libat, ang balay ni libay-libat, ikaw. Ang balay ni libay-libat, ang balay ni libay-libat, ang balay ni libay-libat. Hello, Mama. Yay! Yay! Hello, Mama. Hello. Hi, Hannah. Come say hi there. Say hi. So, say hi, everybody. Bitte langsam. Say hi, everybody. Hi, everybody. Ang makina ko, gipamekaniko ko sa mekaniko. Ikaw. Hinahinaya ra. Ang makina. Ito, mama. Apil ka ha, pues. Ang makina ko, Mama da. ko, Ipa. mekaniko, Mekaniko. ko, sa mekaniko. Mekaniko. Very good! Diba? So, number 3. Ang kwarta ko sa kwarto, 4. O, Hannes. 3 times. Okay. Ang kwarto ko sa kwarto, 4. Ang kwarto ko sa kwarto, 4. Ang kwarta ko sa kwarto. Sit down, di. Kaya dili ka nila makitaan. Dili. Ang Ang kwarta ko Ang kwarta ko sa kwarto. Kwarto. 4. 4. Einfach. Easy. So, number 7. Pasko, paksiw. Ano ra? Simple lang. Pasko, paksiw, Pasko, paksiw, Pasko, paksiw. Ano, ikaw? Pasko, Paskiw, Pakso, Paskiw. Si Pakso. Too schnell. Pakso ka karon. Pasko, Pauski. Walay Pakso dira. Pasko. Pasko, Paskiw, Pasko, Paskiw, Pasko. Si Paskiw. Napakso, Paskiw naman ka. Oy, Pasko, paksiw. Pasko, Paksi, Pakso, Paksi. Lisod kayo na. Mao nang ginatawag nga tang twister kay ang imuha nga tang ba daw maglukot-lukot.
Madali na. Duha lang kayo. Ingon ka sayon lang. Duha lang ka word. Pasko o paksiw ra. Oh, sige, more. Sige, Pasko, paksiw ikaw. Pasko, paski. Pakski. Pasko, pakski. Pakso, paski. Paski, paksiw. Yan. Pasko, paksiw. Naya lang, hinaya. Jadi Pasko, paksi. Paksiw. Paksi. Pakso. Thank you, Zoe. Ay, duha lang ka word. Hindi pa rin matubag. Sige, pas. Paksi. Pakso. Pakso. So, next na lang ta. Kay dili siya kabal. Duha ka word lang. Sige. Number 8. Ang iho, ihawa, hiwaa. Yate mo mo niya. Sige na. Ang iho, ihawa. Ang hihu, hiyawa, Sige na, kay 8 na bitaw niya. Ang iho, ang iho, ihawa, hiwaa. ang hiho, hiyawa, hihawawa. Hawa na. Hawa na. Ang iho, ihawa, hiwaa. Isa-isa lang ba pagbasa? Ang iho, dili hio. ang iho, ihawa, hiwaa. Yes, that's right. So, Ang iho, ihawa, hiwaa. yes. Ang iho, ihawa, hiwaa. Yeah. You see, kabalunod ka. Pwede na kayo panglaban na sa tongue twister. So, number 9 na ta. Ang pito, kapito-pito, ni pito sa pato. Makabuang mo po niya. Ang pito, ano sabi? Ang pito, kapito-pito, ni pito sa pato. Ang pito, kapito-pito, ni pito sa pato. Oh my goodness. Ang pito, kapito-pito, ni pito sa pato. Ang pito, kapito-pito, ang pito-pito, ni pita. Pito, kapito, pito, ni pito, sa pato. Ang pito, kapito, pito, ni pito, sa pato. Number 3. Ang Third. pito, kapito, pito, ni pito, sa pato. Yeah, that's right. So, 10 na. Number 10 na ta finally. Makalingaw eh. Ang nakayatak, nayatakan. Oh, sayon ba kayo? Ang nakayatak, So, nakayatan. Kasi ang nakayatak, nakayatan mo. Kaoy. Sige, dali. Tabangan ti ka. Word by word lang. Sit down properly. Sige na lamang ko gaingon nga sit down properly. Sige. Number 10. Ang nakayatak, nayatakan. Ikaw. ang nakayatak, nayatakan. Ang nakayatak, nayatakan. Ang nakayatak, nayatakan. You say very good. So, manajud ang number 10, number 11 na. So, number 11 nato matong Bisaya tang twister. Bantayi ang syakoy, mulikoy, matikoy. Sakoy? Yes. Katong ginakaon ko nato sa Pilipinas, katong syakoy. Katong naay kalamay. Kalamay. So, ako sa bantayi ang syakoy, mulikoy, matikoy. Bantayi ang syakoy, mulikoy, matikoy. Malipong ako dila. Bantayi ang syakoy, mulikoy, matikoy. Ikaw. Bantayik ang Ang syakoy. Bantayik ang syakoy, mulikoy, matikoy. Bantayik ang syakoy,
mulikoy, matikoy. Mhm. Kataya ang sakoy, mulikoy, matikoy. Very good! Mas kabalo pa gani ka kaysa ako, alagi. Ako gani nga, maglambod na ako dila. So, number 12 na. Number 12. Ako dila ba? Magrasyag ko. Sa lapi. Gipak sa umagak, ang pahak, nga pughak. Gipak sa umagak, ang pahak, nga pughak. Okay. Gipak Gipaak. Gipaak sa umaga ang paak nga pughak. Yay! Very good. Lagi kayo ka. Bangag, banggag, Wait lang. Number 13 na ni siya, guys. Last na. Ay, kinanakit na jud akong tiyan. Huwag kinatawa. Si Hannes. Oh, basahan number 13. bagang, Nagbangag. Number 13. Basahan taraw. bagag, banggag, banggag, Bangag. banggag, panggag, Ako basa. Bagag, bangag, ang pangag. Ikaw. Bagag, bagag, bangag, bagag, bangag, ang panggang, pangag. panggang, Ang pangag. Ikaw. bagang, Bagag. panggang, Ikaw, sundas ako. Bagag, pagag, ista na siya, bangag, bangag, ang ang pangag. Oh, ikaw. Katulo. So, ano siya? Bagag, bangag, ang pangag. Ana. bagag, pangag, ang panggag. Di na ginapanggag. Pangag. Pangag. Okay. Basta na siya. Bagag, bangag, ang pangag. Bagag, bangag, ang pangag. Bagag, bangag, ang pangag. Dali, ikaw, Hana. Bagag. Pasko. Ikaw. Bagag. Bangag. Pasko. Ang Pasko. Paksiw. Pakso. pangag. Paksiw. Mama. Ah, Tapos na siya. Very good, Hannes. You do good job. Paak Ang pangag. sa Panag. umaga ang pahag Bagag. na Bangag. Ang pangag. Bagag. Pangag. Bangag. Ang pangag. kabalo man lagi mo. So, ari pa na, last na. Iya. Hilom sa kasi ano sa Mommy. bantayi. Ikaw, bantayi. Ang syakoy. Bye-bye. Mulikoy. Mutikoy. Wait lang, si Baisa. Ay, di mo na. Diligig po ka kuan ay, talagang yun. So guys, maorat to. Ambot amo 13 kata Bisaya tongue twister. Hay nako na. Sakit ako tiyan og kinatawa. Oy, amo man kay kong kanis. Oy. So that's all for today, guys. I hope na-enjoy pod mo. Ay ako kay ako na nakit dito akong tiyan Ginoo ko. So Hannes made a good job. That was a you made it. O, diba? Very good kay ka. Here. Very good. Good kiss, Mama. Mwah. Say bye to people. Hi, everybody. Bye-bye. Say bye-bye, everybody. Bye-bye. Hannah, say bye, everybody. Cheers. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.